ganina rin yung musik tulo-tulo ah. Mahal ni. Mahal ni ba? Kani. Kita money kani. Ang body pa lang ani. 185,000. Ha? Kani. Kita money kani. Nani sa mga 50,000. Kani. Manubila. Kani nani sa mga 20 mil ni. Kani kita money kani. Mahal ni. Mga nani sa mga 40,000. Oh my God. Aman ani mo nagpalit. Bay. Kani. Kani nga mga klase nga bike, ang mga pipitsugin, mga pobre, di pwede alis. Dili pwede. Mga dato ra ang maka-afford ani nga bike. Sus, kung tanaw na natin yung mga naong bike, kung naong na akong basihan, kung nagbuhay lang, pasaylo ako, bro, di yun mo ka-afford. Oh, kanila na. Kung isip siguro ni nani sa mga 300,000. 5 ka booking ani. Sus, grabe. Sa tinod anay lang, pagtanaw ko ba ni? Nakapangutan na po ko. Kisa kita giyanin. Kini na imo. Kisa ba yan? At nga lang alimo kisa tagiyanin nga bike. Asa mo ning bike? Pagihawi ba? Amo ning bike ni. Eh, di na ni ara kong bike. Ay ba? Ano mo bike mo? Paliw ko ba kung kisa tagiyanan pa daing na nga suy kayo na. Tama na. Sige. Shout out sa tinod niyo tag-iya, naran tag-iya. Boss. Naran tinod niyo tag-iya.